Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17 ngadto sa 19. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.